Kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan, og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Agosto 27, giuluhan og mata sa mga buta, tiil sa mga bakol. Ang atong teksto makita sa Job 29:15. Ako nahimong mga mata sa mga buta, og sa mga bakol, ako nahimong mga tiil. Kapaglaom, pagbantay sa minampingon, sa minampuon, sa matinud-anon, basin ko ng huna-huna, malingaw na sa daghang mga importante nga mga patigayon nga ang matuod nga pagka-Dios nun wala na nahatagan og pagtagad ug ang gugma napalong gikan sa kalag ug wala na nabuhat ang dako nga gikinahanglan gikan kanimo ingon nga tigtabang sa Dios diha sa buta o ngadto sa uban nga walay palad. Kadtong walay mga higala maoy nagkinahanglan sa labing dako nga pagtagad. Gamita ang imong oras o kusog aron sa pagkat-on nga mamahimong mainiton sa espiritu, sa pagbuhat sa makatarunganon ug sa paghigugma sa kaluoy. Nagserbisyo sa Ginoo. Hinumdumi nga si Kristo nag-ingon, maingon nga gibuhat ninyo kini ngadto sa usa sa mga labing gagmay niining akong mga igsuon, gibuhat usab ninyo kini kanako. Ang Dios nagatawag sa iyang mga katawhan nga maging giluloy-on ug manghuna-hunaon sa uban kinsa mas labing walay palad. Ang Dios nagatawag nga ang sama nga pagkabana nga ihatag ngadto sa mga balo ug sa mga ilo, ihatag usab ngadto sa buta ug sa nag-antos ilalom sa kasakitan sa ubang lawasnon nga mga balatian. Ang pagsakripisyo sa kaugalingon talagsaon na lang kaayo niining panahon na sa kalibutan. Kahibulungan nga sila kinsa nagapaila nga mga Kristohanon dili maghatag og pagtagad sa klaro, positibo nga mga pagtulunan sa pulong sa Dios ug dili mobati sa pagsupak sa konsyensya. Gipahiluna sa Dios diha kanila ang responsibilidad sa pag-atiman sa walay palad, sa bakol, sa balo ug sa ilo, apan daghan ang wala nagabuhat niini. Napaglaom, adunay dako nga buluhaton nga angay buhaton dinhi sa atong kalibutan. Og samtang kita nagkaduol sa katapusan sa kasaysayan sa kalibutan, kini nga buluhaton wala nagakaubos. Apan sa dihang ang hingpit nga gugma sa Dios anaa sa kasing-kasing, ang maanindot nga mga butang mahimong mabuhat. Magampo kita. Dios og may gugmaon namo Amahan sa langit. Hinaot nga tubagon sa imong mga katawan ang imong pagtawag nga maggiluloy-on ug maghuna-unaon sa uban kinsa mas labing walay palad. Sa ngalan ni Hesus. Amen.